Matud pa ni Apostol Juan, sa makausapa, ako nagsulat og usa ka bag-o nga kasuguan nga naha kaninyo. Nga ang maong butang, tinuod diha kaniya ug diha kaninyo. Tungod kay ang kangit-ngit miagi na, ug ang tinuod nga kahayag karon nagadanag. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 8. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Ingon ni adto ang gibalita ni Brihilda sa akong inahan. Luspad kaayo si Brihilda. Halos mabugto ang iyang gininhawa. Unsa may buti pasabot sa bawang balita? Bahay ni Matilde. May uminto ang kalaki ni Matilde. May lahi nga abilidad si Matilde. Nga angay gayod nga kahadlukan. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Nanay Tarsila! Sud na si imong katulganan, Amanda. Apan kining imong bisita! Patuo na! Oo, Nanay Tarsila! Dali, Brihilda. Naunsa man ka siya? Naghigda na ko. Pero gikulbaan gihapon ko ng kahuna-huna ni Brihilda. Murag yun o kamatsyonon na siya. Nagsulti sila si Nanay Tarsila. Og ingon niini ang ilang giistoryahan. Inaw. Kaingnon ako. Huwag dili na ko makaabot din mo. Huwag mamatay ko sa daan. Dili ka masayon-sayon mamatay. Dili kay basta-basta ka lang mamatay, Brihilda. Makasugid ka na ba nako? Ngano nga mura ka nagmamatay sa imong pag-abot din Unsa magkatungi mong giingon nga magbantay ko ni Matilde? Hain matay si Matilde. Nawa sa inyong mga mata si Matilde. Nanangihid siya nako nga mulakaw siya. O gidaan niya ang mga gamit kung kahimanan sa iyang inaan. Matud pa niya, dili siya gusto nga masamok. Apan hilong kung misunod niya. Diin siya paingon. Sa usa ka langob, wa siya'y kalibutan nga gipanidaan ko siya sud sa mga adlaw. Nga diha na siya magpuyo sa langob. Dili angayn katingad ano kahibudngan ang sama ni Matilde. Nga bisan usa ka babae. Apan tungod kay midawat sa kabilin sa iyang inahan nga may abilidad. Busa may abilidad na usab kini si Matilde nga dili matarog ug bisan unsang klase sa kahadlok. Unsa pa imong ibalita nako higala kong Brihilda? May pipila ka mga orasyon. Nagsagol ang Latin, Hebro ug Aramaic nga iyang gipanglitok. Ug diha dayon. Kalit lang kong gibati og dili kasagaran nga sakit sa akong kasing-kasing. Murag gikumot sa mga mahait kaayong mga kuko ang akong kasing-kasing. Nalupog ko sila. Dili masabot ang akong gibati. Ug unya, diha na sagsiyay gilitok. Dili kasagaran nga gilitok ni Matilde. Dihay iyang gilitok dungan sa iyang pagsayaw-sayaw. Ug murag naghimaya siya nga ang naong nagtutok lang sa usa ka dapit. Gibalik-balik niya paglitok. Uban sa dakong paghimaya. Ug unya. Padayon. Ipadayon, Brihilda.
Sa labing unang higayon, nakita yun nako sa labing unang higayon ang kahimpitan sa paglihok sa mga butang, pinaagi sa sinyas ug kumpas-kumpas sa mga kamot ug tinan-awan ni Matilde. Unsay imong ipasabot, Brihilda? Dili lang kay barangan. Dili lang kay mamamaktol. Dili lang kay mudaot. Dili lang kay usikan. Unsa pa, Brihilda? Makapalihok na si Matilde og butang nga dili niya hilabdan. Dili niya gunitan. Mahika. Nakat-o na siya og mahika. Nabaniog sa eskwelahan nga naggunting og taw-taw nga papel si Matilde ug iya kining gipasayaw bisan wa niya hilabdi. Makamao si Matilde sa mahika. Sobra pa sa mahika. Labaw pa sa mahika. Tarsila. May lain pa bang abilidad nga mulabaw pa sa mahika? Aduna Tarsila. Aduna. Unsa man? Telekinesis. Unsa to? Telekinesis. Ang palihok sa mga dili ordinaryong butang. Apan ang papel, ordinaryo. Ug kaan kaayo nga butang. Apan ang mga lata, mga baso, mga lingkuranan, ug bisan ang mga bato. Mapalihok ni Matilde pinaagi sa sinyas ug kumpas sa iyang mga kamot. Ug ang labing grabe, bisan sa tinan-awan ni Matilde. Bisan asa siya mulingi. Mununot ang mga butang. Ang mga pugat nga butang. Mulupad ang mga butang. Kung asa niya itumong ang sinyas sa iyang kamot, adto sa mutugpa ang maong butang. Mausab ang iyang tinan-awan. Kung asa siya mutanaw, adto sa mutugpa ang gipalupad niyang butang, pinaagi sa iyang tinan-awan. Miuminto ang iyang kahibaw sa iyang abilidad. Kani adto, iya na kining gisuwayan, apan maglagot na lang siya. Apan dili gud siya makapalihok sa mga pugat nga mga butang. Apan karon, yano na niyang mapalihok. Naibaw ka ba? Kung unsay buktong hinungdan nga naningkamot si Matilde, nga maangkon og dugang kalaki kung abilidad. Kana tungod ni Ramon. Tungod ni Ramon. Ginoo ko. Tungod kay dili madawat ni Matilde ang sakit kayong kapakiyasan nga maangkon ni Amanda. Si Ramon nga mo'y bugdong gugma ni Matilde. Dihara ko sa pikas bumbong. Namati nila ni Nanay Tarsila og ni Brihilda. Nabulgar gyud ang plano og tumong sa makalilisang nga Matilde. Oh. Ngit-ngit pa. Nagmata ka na. Nganong sayo ka bang nagmata, Amanda? Makigsulti ko nimo, Nanay Tarsila. Mahimo? Lingkod. Unsay imong pakigsultihan nako, Amanda? Amanda. Nahadlo ko, Nanay Tarsila. Amanda.
Gibati ko, grabing kahadlok. Unsa may imong gikahadlukan? Dihara ko sa pikas bungbong. Tanan ninyong gipanagsultihan ni ng Brihilda. Akong nabati. Unsa may mahitabo ni Ramon? Unsa may mahitabo nako? Unsa may mahitabo sa umaabot na mong kasal? Unsa may mahitabo niya sa kaminyoon? Mahinayon ba kini? Why si bisan kinsa nga makadaot sa umaabot ninyong kasal o kaminyoon ni Ramon? Why si bisan kinsa nga magahatag o kadaot sa umaabot ninyong kasal o kaminyoon ni Ramon? Panumpa ka na nining imong inahan. Matud pa ni Brihilda. Naglungot-lungot ang mangtas nga Matilde sa kalagot. Tungod kay sa mataghigayon nga gusto niyang duminahon ang una-una o pagpati ni Ramon. Mapakyas siya. Di mailhan nga dili niya mapiog ang kaligon sa kong abilidad, Amanda. Mapakyas o mapakyas o mapakyas lang gihapon siya. Kaya ako yung pugngan og alkontrahon bisan unsa kakusog sa iyang abilidad. Usawag tangan ang imong kabalaka. Ni ako, Amanda. May pasalig ang akong inahan. Apan bisan makapila pa siya, may pasalig na ako. Apan magbalik-balik yun sa akong huna-huna ang kalisang tungod sa akong nabati. Gusto na akong ikasulti si Matilde. Apan wa ko mahibaw. Unya, dito sa among eskwelahan. Pila na lang kalakaw o magkumplito ng atong mga papilis. Dili na ako maantos ang kahinam, Amanda. Ikaw, maubasa bang imong gibati? Naghinam-hinam na sab ka, no? Amanda? Naghinam-hinam na sab ka, no? Amanda? Ngano ka? Ugma. Ugma? Aw, sabado ugma. Ngano man? Kuyogi ko. Asa man? Pangitaon na to si Matilde. Sayo na sad kong nagmata. Nangandam kong daan sa among lakaw ni Ramon aron pangitaon na mo si Matilde. Apan gilimdan ako si Nanay Tarsila. Doon na may buluhaton para sa eskwelahan, Nanay Tarsila. Kinsa imong kuyog? Kuyog mi si Ramon. Maayo. Muna ako giingon nimo. Ayaw paghuna-huna sa imong nabati gikan sa iyaan ni Matilde. Og labaw sa tanan, ayaw na paghuna-huna og bisan unsa diha ni Matilde. Ni ako imong inahan, mao'y manalipod nimo. Sige na. Ayaw pagabiig pa uli, ha? Nanay Tarsila. Dako ng mga kakawian din, eh. Bukid kini atong gisubay. Sa unahan, nagatugog kong may langob diha. Si Matilde magka nga itong gipangita. Ano niya matas bukid, Amanda? Imo raon yang mahibawan. Amanda. Ramon? Nakakita ka ba sa ako nakita? Si Matilde. Ramon? Amanda? Basta inyo gibuhat din, eh.